Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years, cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsoon, padayon natong giampo nga maayo na ang kalibutan batok nining sakit nga COVID-19. Padayon sa natong iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa mga grasyang atong nadawat tungod sa atong mga benefactors and donors nga unta hatagan sad sila sa ilang mga gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. Ang imong espiritu nangamoyo kami Ginoo, makusganong magbubuon ta kanamo sa espirituhanong gasa aron ihatag kanamo ang panghuna-huna nga makapahimuot kanimo ug magpasubay kanamo sa imong kabubuton. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang komandante buot motino kun unsa gayud ang sumbong sa mga Hudeo batok kang Pablo. Busa pagkasunod adlaw gipatangtang niya ang mga kadina ni Pablo o gipatigom niya ang mga kadaguan sa mga pari ug ang tibok labawng hukmanan. Unya gipadala niya si Pablo ug gipaatubang kanila. Sa pagkasayod ni Pablo nga may mga Saduceo ug mga Pariseo didto, miingon siya sa kusog nga tingog ngadto sa labang hukmanan. Mga igsuon, ako Pariseo ug anak pagayod sa usa ka Pariseo. Gipaatubang ako dinhi tungod kay nagtuo ako nga banhawon ang mga patay. Sa pagsulti gayud niya niini, ang mga Pariseo ug mga Saduceo naglalis ug nagbahin ang pundok. Kay ang mga Saduceo gud nag-ingon man nga ang mga patay dili banhawon ug nga walay anghel ug mga espiritu. Apan ang mga Pariseo nagtuo niining tanan. Misamot ang panaglalis ug ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod, mga sakop sa pundok sa mga Pariseo, mitindog ug mitutol pag-ayo nga nag-ingon,
Wala kami nakitang buhat nga daotan ni ining tawhana. Tingalig may espiritu o anghel nga nagsulti gayud kaniya. Ang panaglalis miinit pag-ayo ug tungod ni ini ang komandante na hadlok nga kunis-kuniso nila si Pablo. Busa gipakanaog niya ang mga sundalo aron pagkuha kang Pablo ug pagdala kaniya ngadto sa kwartel. Nianang pagkagabii ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo ug miingon, ayaw kahadlok. Ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem. Musaksi ka usab kanako didto sa Roma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Bantayi ako, O Diyos, kay nagadangup ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, Ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, Ikaw ang akong bahin, ug akong kupa. Ikaw ang nagalig-on sa akong swerte. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa gabi nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kun naa siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Busa ang akong kasing-kasing, nalipay ug ang akong kalagnag sa diya. Ang ako sab nga lawas, nagapadayon diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag, ngadto sa kahiladman. Nimutugot ka ngang imong butang alagad madunot. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Hallelujah, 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 hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Yaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miyahat sa langit og miingon, wala ako magampo alang lamang kanila, kundili alang usab ni adtong motuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausaunta sila. Amahan, mausaunta sila dinhi kanato, ingon nga ikaw ania kanako ug ako anaa kanimo, aron motuo ang kalibutan nga ikaw maoy nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang dungog nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usara. Ako anaa kanila ug ikaw ania kanako, aron sila mausa gayod, ug sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako, ug nga nahigugma ka kanila, ingon nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako, ug buot ko nga bisan asa ako atua usab sila, aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong gihatag kanako, kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Amahan nga matarong, ang kalibutan wala makaila kanimo, apan nakaila ako kanimo, ug kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila, ug kini akong padayonon pagbuhat, aron mabatunan usab nila ang imong gugma alang kanako, ug magpuyo usab ako diha kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa Jesus doon nagyoy mga gitawag nato iyang personal prayers. Iya bang kinaugalingon nga pagampo ngadto sa Amahan. Mao na nga kada gid na adlaw bisag busy kay siya hangtod sa gabi, ini kakaadlawon ana mulakaw gid na siya og mangitag lugar nga adto siya makaampo. Nya usas iyang mga giampo di ay kaning ato rong ebanghelyo, purting ninduta, ginindutan mo siyang giampo. Uy, ginindutan ba mo? Unsa may giampo niya? Oh, wasad kay pa. Gihinay gito na kog basa kay para gid mo kamatngon. Ang iyang giampo nga kita mausa ngadto niya og sa iyang Amahan. Sunan ka, Ginoo siya, ang iyang Amahan Ginoo, gusto si Kristo nga kita mausa ngadto nila. Kamo, gusto mo nga mahiusa mo sa Ginoo? Sure? Maayo. Nya, nagampo mo, na kanang imong tupad, mahiusa nimo. Sige, nagampo mo? Sige, ingna ko na imong tupad. Sige jud kog ampo nga magkahiusa ta. Sige, ingna. Ingna yung tupad ba? Ingna. Sige jud kog ampo nga magkahiusa ta. Lagyo naman nung kay taan ni ron. Social distancing naman ta. Unya naa pag tap-tap. So ang kalibutan mga igsoon, hilig kay social distancing, hilig kay divorce, hilig kayo legal separation, hilig kaya ng kural-kural, kanang utlanan-utlanan, maunay nakabuak sa panaghiusa. Ang kalibutan nagtudlo nato, ako ni, wa kay labot ani, private property na ni, no trespassing, hastang mga tubig, giangko na, nga private property. Madugay ni ang hangin na sad ang kuno ni way hanggap og hangin din niya. Ana pamalit na mog hangin. Nigsod ni mog usa ka teritoryo or usa ka institusyon, moingon dayon pagpalit og hangin diha.
Ug di ka mo palit, di ka allowed nga mo hanggap ani. Sa kanin di kadama kog akong oxygen siya ibili na kay dunay corkage. Okay, ang mga pagkaon gani karon moadto kag na may mga institusyon ka mga lugar ka para na mga restaurant di makakadagi mong pagkaon. Oh. Di gyud makighiusa ba? Nganong dig magdako ni akong litson, magdako ni ako imnonon sa bayre. Alkansi mi. Kinsa ni katudlo nato aning division. Ang katudlo ang kalibutan. Unsa may gigamit sa kalibutan pagtudlo nato aron ma-divided ta ang kwarta, ang salapi, ang bahandi. Maoy gihimong measurement aron ta magkaiyahay. Lahi og level ang mga dato, lahi og level ang mga pobre. Ayaw mog tipo namo kay di mo angayan. Og mao na diri sa atong unang pagbasa si San Pablo naka-create og chaos or kagubot panaglalis tungod kay nag-iyahay man ang mga tao. Dunay uban motuo nga naay pagkabanhaw, naay anghel, naay espiritu. Ang uban sang tao wa sad motuo. Pulo sila naglagot ni Pablo. Pariha silang tumong nga ilang ipin down si San Pablo. Mo istorya bitaw San Pablo, ako Pariseo, mituo kong naay pagkabanhaw. Ang mga Pariseo lipay kayo. Ang mga Saduceo sad nga wa mo tuo, suko sa kayo. Sila na noy naglalis. Kita karon apil na ning atong eleksyon, national or local elections. Hala away gyud, away. Nya inig humag eleksyon dako pa kay taggasto ang atong gibuhis gigastog maayo. Inig humag eleksyon away lang gyapon, dinautay lang gyapon hangtod na sad moabot ang sunod nga eleksyon. Wa kita mulaban sa atong gasto dayon pag-ingon-ingon nga balaanon ang imong boto. Unya gi-honor pag human og eleksyon. O kinsay midaog pagbutasyon, wa gi-honor. Ang oposisyon nga napildi, siging paghot. Ang mga nidaog sad. Hindi na lang tayo, kaya mamatay o niya ta. Mauna. O niya, ang sama na siya. Wa tay gugma sa panaghiusa. Unity. Unsa man ang unity, unsa may mga elements nga gikinahanglan para ma-united ta, naa sa Amahan o sa Anak, sa God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, ang pipila or main gyud nga elements. Unsa may una? Si Kristo nagsunod sa sugo sa Amahan. Ang Espiritu Santo nagsunod sa sugo ni Kristo. So dunay Amahan, nay Anak, nay Espiritu Santo. Nagkahiusa sila tungod kay misunod. Misunod sila. Ang Amahan wa mo diretso og buhat niagi usa siya sa iyang pulong nga mao si Kristo. Muna ingon way nabuhat bisan unsa apan ang pulong diha na. Pinaagi sa pulong gibuhat sa Dios ang tanan. Ana no? Apan ang pulong sad wa sad maghimuhimog iyang kaugalingong buhat ni gamit pod siya sa gahom nga mao ang Espiritu Santo. Mo nang ningon ang Espiritu Santo sa wapay nabuhat bisan unsa diha ga paibabaw sa lapok og tubig ug unsa pa diha niya paggamit sa Anak nahimo dayong namugna ang tanan. Unsa may meaning ani? Ang unity di ay nagsugod sa atong pag-ila nga kun wa ko'y mahimo. Mo nang niingon sa si Kristo nato, ako ang punuan, kamo ang sanga, ug wa mo'y mahimo. Nya wa sad ang Amahan, wa sad siya mahimo, kay ang tanan niyang gihimo mga buhat man sa Amahan. Mo nang iyang gibalik-balik diri, gipaila ko ikaw ngadto kanila.
Og nasayod sila nga ikaw ang nagpadala kanako, kay wa ko'y gibuhat nga dili gikan kanimo. Ana. Sige kuno be. Lingi ako no ng imong tupad. Nya ingna siya. Wa ko'y mahimo kun wa ka. Nindot kayo no? Wa ko'y mahimo kun wa ka. Tanawa, di ba magsige ra nag-ingon? Hila siya niya diyan. Way mahimong sige kag tuman sa imong gusto. Nanghid bago kanako. Wa oy. Kusog kay ta ana kana bitang maghuna-huna ta nga kitagyud maoy, kitagyud ba? Kitagyud maoy hawd, kitagyud kamao, kitagyud magbuot. Mo nang siging abortion, siging ligation, siging inom ang mga pill, siging gamit ang kondom, premarital sex, extramarital sex, same sex sexes. Nga naman, ako'y magbuot. Wa mo'y labot, this is my right. Di na maminaw ang mga anak sa maginikanan, ako ning katungod. Sige ron. Kung anak ko ron dirib, ikiha magiti ka ba? Nanabayay child abuse right. Nga numanig magduwa kong computer. Sige ron, yaw ron diha ron. Oy, kontraho ng ilang ginikanan. No? Di tinuod. Kay right kuno. Pero niila ba sila? Ang mga anak na kunwa pa ang ilang ginikanan, wa sabta sila. Niila ba sad ang mga ginikanan na kunwa pa sila'y anak, di sad sila mahimong ginikanan. Muila ba ang pari na kunway parishioners, way kolekta. Mapari magin may, pero ano gon kaya mong pagkapari o way parishioners nga naman way kolekta luoy kayo ang pari. Lakaw-lakaw ka wa kay kolekta, muna kagbuang. Karon, kinibitang atong kuan din ba? Kining atong mga paagi sa pag fundraising nga para sa atong mga projects. Usay magkatawa ko pero usahay sad makaingon sad ko lamdag sa tingali ni Ginoo kay wa man ning style sa una bag-o man kay ni kana bitang mamaligya tag slots ba maligyag slots yan tag 2,000 atong slots karon sa Hope and Opportunity ug mopalit mo na amoy hope and opportunity daghan na jud kay mutawag des opisina ingon di siya unsa man ang libro ha unsa man na siya trophy unsa man na siya kanang kuan ana bang nagi tugonon pagpalit dito hope and opportunity ang taga abroad ba niya ingnon ang ila dinhing kaning kuan ilang kaning ila bang mga igagaw ba or anak adto as opisina pagpalit tag 2,000 na so magsige ingon nga kana ganing igo maghatag igo magresibo siya asa man ang kuan siya unsa man day diagi usa nga nagdahom siya libro pag ingon awa day libro siya ako lang bawion kay ipakuha gyud kuno ang libro kana bang gusto ta nga inig-donate nato natay makuha nya gusto kita kanang concrete ingon ana ta ka selfish ba pero ambot nasayod baka sila nga ang ilang nakuha hope and opportunity better than books, better than anything in the world. Dili ka kapalit og hope and opportunity. Di gid na mabayaran. Grasya na. So mao na ang atong gipamaligya, grasya. Nya ikaw nga mituo nga naay grasya og mo share kas imong bahandi nga utros ang grasya, dugangan ang imong grasya. Pero usahay sad disgrasya. Labi na gyud og buangon ka. Kana bang selfish kay ka ba? Madisgrasya pug ka. Bago pa lang nakong gi-announce dinhi nga na atong usa ka babae nga usa ka inahan, di ba duha ka anak niya usa ka inahan nga ang iyang anak nga babae nagkinahanglan og kidney kay nag failure niya ang manghod sad na stage 4. So ang maguwang mga 20 kapin, ang manghod mga 17, 16 na stage 4 pod. Pero nihatag siya na to, kaduha na, nya kada niya hatag, dialysis. Pagsunod hatag, stage 4. Karon ni take siya nako. Ibaw mo unsa?
Ingon dayon siya, Pader. Salamat gyud sa hope and opportunity. Kay bag-o pa lang nahuman ang cross-examination sa akong kidney, ni haom gyud kaayo sa kidney sa akong anak. Perfect match gyud. Muna, I will sacrifice my one kidney for my daughter. Oh, naapil pa gyud sila sa foundation nga mo libre sa operasyon sa kidney tanan hasta tambal. Ana siya. Siya mo na, Pader, mo donate o niya kog additional slots. Kung buhi pa ko inig humag opera. Pero kuha na kayo niya, baka nang matod pa niya, di na nako masukod ang kalipay, Father. Pero wako kahibaw kung sa'y sunod. Pero milaom ko nga this is one of the opportunities nga gihatag sa Ginoo namo. Og hope. Nya, bago pasad ko nung gi-analyze ang cancer cells sa iyang anak. Nahibong kayo ang mga doktor because that is a very rare case na cancer sa iyang anak. Nga wa gyud simptoma, bisan gamay, wa gyud simptoma. Nya, karon gikan sa stage 4, nahimo ng stage 2. Nya, lagsik ayong iyang anak. Magsige ganig duwa-duwa og skateboard. Ingon siya, this is another hope and opportunity, Father. Di masukod ang grasyas Ginoo. So bisan pag mamatay siya, lipay na kay siya nga naman. Hibaw naman sa siyang daang moagi rata dinhi, pero kanabitang pabation kas Ginoong ni arako. Muna diri sa atong tubag sa Salmo responsoryo, unsa tay atong tubag? Bantay ako, O Dios, kay ikaw ang akong gilauman. You are my hope. Bantay ko. Nya kaning Ginoo lahi man siya mo bantay nato. Dili ta niya bantayan nga di ta mga matay, pero iya tang bantayan nga di unta ta mamatay nga masulubon. Dili unta ta mamatay nga kuwang sa pagtuo ug paglaom. Tagaan ta niya gugma, tagaan ta niya paglaom, pagtuo aron akon mga matay ta malipayon tang mamatay. Ana. Sige, katapusang lingi sa inyong tupad. Ing na malipayon ka kag mamatay. Ing na magutan na ba? O ya kinsa ra may malipayong mamatay? Ang nakasinati nga naay Ginoo. Niingon si Kristo, Amahan, gusto ko nga bisan asa ako, atua usab sila. Pagkanindot di ay inighuman atong kamatay, adto ta kuyog ni Kristo bisan asa siya tuata. Ganahan magimo mo kuyog ni Brother Asiano gani. Kana ganing inigon ako, doon ako'y talk dito sa laing lugar. Di, nag-ingon ako mga personnel, Pader, pwede mo kuyog? Nako, kamo ba kuyog? Baboy sa gay mo nako. Ana, mura rabag dili, mang libak usahay. Libak rabag. Ganahan na kita kuyog anang tao. Unsa na ka ang Ginoo? Nakatumukuyog o Ginoo, nindog ta. Ang igsuon, ato karong ipalanog ang atong mga pangamoyo ngadto sa Dios nga mao ang atong gilauman. Busa moingon kita nga malaumon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa mga magtutuo na nagkugi pagwali alang sa kahiusahan sa simbahan nga makalahutay sila sa mga pagsulay ug pagpanglutos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran nga ang gugma ni Kristo magdasig sa ilang pagpangalagad aron dili madani sa mga kalibutanong mga butang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kalag sa mga matuohon nga mihalina nga maangkon na nila ang hingpit nga kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit ng Amahan, himua kaming magmatinud-anon diha kanimo. Dawata ang among gipangamuyo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami santusa kining mga halad ug tapos madawat ang halad sa espirituhanong gasa, maghimo kini kanamo nga tunhay nga halad alang kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an ug samtang nagtan-aw sila mikayab nganha sa langit aron makaambit kami sa iyang pagkadiyos. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw sila sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamo kana sa mga langit, pagkaigunang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayngon sa langit. Ang kalanon na mo sa matagad daw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylo kami sa mga sala, maingon nga kami nagapasay mo sa
mga nakasala ka namo, kung dili mo kami ituhyan sa mga pagsulay, inunuan-luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo manangging harian ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. Ang nadawat nga mga misteryo ng amoyo kami Ginoo pinaagi sa pagtudlo makapakat-o namo kanimo ug makaandam kanamo alang sa mga gasa sa espiritu. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata.
maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot ug tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila o ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga panalipod, divine protection. Nya mahitabo ra ni kon mulaom og motuo gid ta kaniya nga nag-uban siya kanato og mobuhat sa iyang pagtulunan. Update sa atong Hope and Opportunity slots nga atong gipamaligya as of yesterday, ang halin miabot na og 3,541 slots. Pakpak. Hinay ginig kahurot. Ang nahibili na lang 1,459 slots na lang. So kung maghinay-hinay mo, wa na mo'y hope and opportunity. Di tayo. Katong namalit, pwede sa mong mupalit og usab. Para bitaw ng Jollibee, mupalit ka, mubalik raman sa kagpalit, no? Yung anong kausar raman mo mupalit. Daghana pod. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of Jubilee, 500